Sa giingon ni Kapitan, anak ni Kapitan Agyo, ang nahitabo manggod ani, katong mga wala gikilatag colored, katong wala giagig takig nga nag-ingon nga isave ang Digo City, ang ilang gihimo mga higala sa mga batanon sa guma, nga giapil-apil nila aning politika, giunsa sa grupo sa Abante Botbot ang mga batanon dinha sa barangay Guma. Gidala nila sa usa ka imnanan. Bot pasabot kay gidala nila dito, ilang gilibre og ilimnong makahubog. Sa lagtod na pagkasulti, gipainom nila ang mga kabatanunan. Ingon ana ba ang pamaagi? Mudani ka og butante, gamito nimo ang mga batanon, pinaagi sa ingon ana nga pamaagi, paimnon, hubugon. Siyempre, katong mga batanon niya ni adto dito, ni adto lang to sila dito, kay gipaadto sila. Kay giimbitahan man sila, malamang libre ang inom, kay uba na sila imbitahan dito, mangadto ka na sila anang imnanan, kalayo, anak, gikan sa guma. Ang ilang gihimo, girekrut nilang mga kabatanunan, gidala nila dito sa imnanan, o gipainom. Nag-ingon pa sila nga, luwason ko no nato ang Digo City. Kamu nga nagdala sa mga batanon sa Tagaguma, gidala ninyo sa imnanan, inyong gipainom, mao pa sila'y muluwas. Kanang ingon ana nga butang, ganahan ka mga ginikanan ana, nananghid ba ka mo sa ginikanan ana mga batanon inyong gipainom. Gidala ninyo sa imnanan, inyong gipainom. Unya ang logic din ha, di unta na manginom ng mga batanon, kung wa ninyo imbitaha, nga muadtuan ng inyong imnanan, kamahal sa Red Horse ron. Kamu pa'y naay naong nga muingon og save Digo City. Wa mo kuyapi, ha? Ang inyong gihimo, very wrong move. Nga kung diin, girekrut ninyong mga kabataonan, inyong gipainom, o karon mo ingon mog save Digo City. Nagduda ko, mao sigurong nakaingon mo nag-save Digo City, nangahubog na siguro mo atong panahon na ba? Kamo nga mga kabataonan sa Barangay Guma nga gilingla, giimbitahan nga mag-chill-chill, mag-inom-inom dito, dili na mo mga bata. Dili ko magkuha ninyo, mangumentaryo sa inyo, gamayng mensahe. Dili na mo mga bata, kabalo mo kung sa'y sakto. Kabalo mo kung ang gihimo ni Mayor Joseph Cagas insakto ba o dili. Kining mga nakita ninyo, nga mga improvement sa itong syudad sa Digos. Kay panahon nga magkaapi kita, kamo nga mga kabataonan nga gilingla sa Abante Botbot din sa Guma. Magkaapi kita simbako, magkaproblema ta simbako. Ayaw mo pagduha-duhag duol ka Mayor Joseph Cagas kay di na mamili. Makatabang na ninyo. Basig na uban sa inyo gusto mo eskwela, maka-avail mo sa scholarship program, kay dako o gigahin si Mayor Cagas sa scholarship program, 35 million. Pwede kay mo anak. Ayaw mo padala na paimnon, ayaw. Ya karon ingnon Save Digo City. Nanginom lang ng mga batanon kay gi-invite. Lain po kay imbitahon ninyo mga batanon, adto ta dito, adto ta ato nga imnanan. Kamoy bayad ha? Ana day na. Malamang kay inyong giimbitahan, inyo yun ng librehon. Unya kay dito man gidala sa imnanan o sa kabar ang mga batanon sa Guma. When we say bar, unsa may naa din ha? Manginom tagbutong din ha? Manginom tagtambal, tambal atong imnon. Naman sa bar, moinom yun nag-beer. Unya, matod pa sa to ang source. Pag human nilag inom, kay gabi na kay nag-inom, ambot nakalapas ba sa korpyo ng mga tabaghak, wala ay gipanghatod dito sa Guma, gipasakay atong ilahang van sa, di lang ako isulti ko sa nga van, ana ay naong sa politiko, gidala dito,
Wala na nga barag ng mga batanon, hubog na. Onya maunay Save Digos City. Gihubog ninyo mga batanon sa guma. Ni sarasay na ito ng mga batanon pag naog sa van kay panghatod man. Hatid sundo hatid man para lang yun makagain og boto og supporters. Igamit ang mga kabataonan sa sobra kamali nga pamaagi. Tarong nga gimbitahan, giuli nga hubog na. Sa tanaw ninyo, malipay bang ginikanan sa mga batanon na inyong gihimo? Malipay bang inahan? Malipay bang amahan? Nagigamit niyo sa politika ilang anak? Inyong gipainom, giuli ninyo hubog? Yang katong mga batanon itong mga naanad. Tanaw ninyo, nalipay ka mga ginikanan anak? Gihuraman ninyo sila, mga batanon sa guma, gidala ninyo dito sa imnanan ninyo, inyong gipainom, pagkagabi gihatod ninyo pauli gamit nyong sakyanan, ni sarasay na kay nangahubog. Tama na inyong gihimo sa mga batanon, nga maingon mo Save Digos City. Kamo mga batanon nga naminaw karon, tama ba na ilang gihimo? Sila patoy na ay lakas loob na musultig Save Digos City. O sa may isave nila sa panahon karon ni Mayor Joseph Cagas, unyang ilang gihimo, mga batanon, gitudloan og inom-inom. Ha? Kung sa isunod, ana, matay siguro, si bakog mandaog mo, dili na inom-inom, basig tudloan na ninyo nag-adik-adik ng mga batanon.